Sa pagpadayon sa programang Provincial Report, atong hatagan ang paghulagway ang formal nga pagpanumpa ni Gobernador Ruel Ragay Digamo sa iyang pagsulod sa laing hugna sa iyang pagdumalas sa renda sa kagamanang provincial sa Negros Oriental. Kini mo'y unod sa padayon nga pag-arangkada sa programang Provincial Report nining tuig 2016, Hulyo 2 nga edisyon. Ang dugang pagpalambo pa sa kinatibukan nga lalawigan sa Negros Oriental mo ang padayon nga kinauyukan nga katuyuan sa laing hugna sa termino ni Gobernador Ruel Ragay Digamo sa iyang pagdumala sa kagamanang provincial sa Negros Oriental, sentro sa giluwatan nga pamahayag ni Gobernador Digamo atol sa iyang pormal na nga pagpanumpa isip timaan sa iyang padayon nga pagdumala sa laing hugna sa iyang termino sa iyang pamunuan. Si Gobernador Digamo ang nanumpa atubangan kang Executive Judge Gerardo Pagyo Jr. o giduyugan sa mga napili usab nga mga opisyal sa lalawigan sa nagkadayang lungsod ug dakbayan ning lalawigan sa Negros Oriental. Kini nga kalihukan ang giduyugan usab sa bagang hutong sa mga katawhan gikan sa nagkadayang sektor, ahensya sa nasyonal nga kagamanan, rehiliyosong kahugpungan, pribadong sektor, opisyal ug kawani sa kagamanang provinsyal ug uban pang mga kahugpungan. Sa iyang pakigpulong, gipaabot gilayo ni Gobernador Digamo iyang dako og kinasing-kasing nga pasalamat ngadto sa tanan nga mga sektor ug labaw sa tanan sa kinatibuk-an nga mga katauhan sa lalawigan subay sa ilang padayon nga kusganon nga suporta sa iyang pamunuan. Kini maton niya maugayod ang padayon nga nahimong lig-on nga pundasyon sa iyang pagdumala sa kagamanang provinsyal sa Negros Oriental. Maton ni Gobernador Digamo, kun wala ang kusganon nga suporta sa mga katawhan, dili makapot ang mga naangkon nga kalampusan ug kalambuan dinhi sa lalawigan. Busa dugan ni Gobernador Digamo, siya padayon nga musandig sa mga katawhan ug sa mga sektor nga mao ang mihatag ug mandato kaniya alang sa paghupot sa pangagamhanan sa lalawigan. Subay nini pagsulod sa laing hugna sa iyang pangagamhanan giangko ni Gobernador Digamo nga mga dagkong hagit ang iyang gilauman nga atubangon sa iyang padayon nga pagdumala sa rendas pangagamhanan sa lalawigan. Apan kini nga mga dagkong hagit ang matod sa pamuno lalawigan ang iyang tan-aon nga dili babag kundili mga oportunidad aron pagkabot sa gipangandoy nga kalinaw ug kalambuan dinhi sa lalawigan. Kini mao gayod ang unod siyang duso nga sa probinsya magdigamo ta din pundasyon ni ini nga programa mao ang health kun health
education, livelihood programs and projects for peace and development. Kini mga programa nga gihimo nga mga kahimanan sa iyang pamunuan ang nakaani na og ubay-ubay nga mga kalampusan og kalambuan dinhi sa lalawigan. Kalakip na gyud nini ang deklarasyon nga conflicts manageable sa lalawigan sa Negros Oriental nga timaan nga mikunhod na ang soliran sa insurensiya dinhi sa lalawigan. Kini nagpasabot nga miabot og midulot na sa mga panumduman sa katauhan ang mga gihimong paningkamot sa kagamhanan. Kining tanan ang mato ni Gobernador Digamo dili makabot kun wala ang suporta sa nagkadayang mga sektor sama sa mga ahensya sa nasyonal nga kagamhanan, pribadong kahupungan, lokal nga kagamhanan ug uban pa. Nunot ni padayon nga nanawagan si Gobernador Digamo sa mga katauhan nga padayon siya ug ang kagamhanan provinsyal nga ubanan alang sa padayon nga mga paningkamot, pagkabot gayon sa kalinaw kalambuan dinhi sa lalawigan. Kinahanglan nga padayon nga mabati sa mga katauhan ang presensya sa gobyerno, ilabi na gayon sa mga dapit nga kini mas labaw nga gikinahanglan. I believe that God has a plan for each and every one of us.
when a person hold, devoted, and installed in public office, and unquote. Vox populi, vox dei. The voice of the people is the voice of God. At inyong tingo, at tingo sa tungsod, mawag yun ang hari ng inyong provinsyana. O kala, ato ni Manalintan, ato ni Labanan, o ato ni Manalimasugan, ang to sa katapusan, sa termino, inumula sa ato mga panaliya, sa kailasan, for in God. There is nothing to listen. It's better.